Napalga na lang nga nag-utaw-utaw ang usa ka e-bike driver nga patay na duol sa baybayon sa Barangay Poblasyon, Talisay City kagahapon sa hapon. Ang report ni Femari Dumabo. Napalga namang lalaki nga nagpautaw-utaw sa dagat sa Barangay Poblasyon, Talisay City, pasado alas 4 gahapon sa hapon. Mga batang lalaki nga naligo sa dagat ang unang nakabantay sa lalaki. Gatuo nga naligo usab kini. Apan human sa pipila ka minutos nga wa kini maglihok, maong nangayo dayon sila og pakitabang. Gisulayan pa unta pagtabang ang maong lalaki, apan gideklara kining dead on the spot. Giila ang lalaki sa iyang igsuon nga mao si alias Dan, 46 anyos, taga Barangay San Isidro, Talisay City, usa ka e-bike driver. Gisuta pa sa Talisay City Police kung aduna bay foul play ang kamatayon niini. Mato di Police Lieutenant Colonel Humubono Sayon, ang hepe sa Talisay City Police, nga ang mga baybayon sa Talisay City ang usa sa ilang gipahugtan ang seguridad. Lakip sa ilang security plan ang ipatuman ning summer vacation kamo isagad suruyan sa mga molupyo ug mga turista. Prioritize places nga expected nga hugupan sa mga tao. We will make sure nga nagi present sa pulis ang mga lugar. Particular kaning atong mga liguanan, especially kung weekends kading diri dapit sa Kansuhong, Puok, diri sa poblasyon. Nagitay pulis nga pabantay o magmonitor nga mga lugar. Gipainomduman usab sa kapulisan ang mga resort owner nga bantayan ang ilang mga customers aron kalikayan ang disgrasya. Mga checkpoints ug pagpatrolya ang gihimo sa Talisay City Police sa syudad, ilabi na sa mga laaganan ug dagsaan sa mga tawo. Lakip na ang bukid sa Talisay City ug sa mga business district sa syudad, sama na lang sa Barangay Tabunok ug Bulacau. Since bakasyon, summer vacation, there will be expected kining daghang nga tawo nga magbiyahe pasulod o pagawas sa syudad. So we will also deploy personnel diha sa mga main thoroughfares, even kadang mga malls and mga markets. Oban ni Cleofer Lumaya, Gogrod Prado, Femari Dumabo. Balitang Bisdak.